and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala ba? Tanawa lang ba? Tanawa. Oh, hala ka. Hoy, hala, ngano ba da siya, oy? Huh? Ngutana ka nang? Hanggaw, duula dito. Ganun ako man, di ko eh. Matiwas mo lang hinuuna na ako. Bay? Ano niya ka rin eh? Bay! Ande, Abigail, may kainian na mo, nauli na mo. Nang, ngano di ay nang? Ngano mo ka, nay? Anong murag ikuyawan mo ka? Sudlan ninyo si Dina paggali. Ha? Tabang mo! Lo! Ngano mo to? Abi, dali! Salpak ko ta! Direta lang, Mina, direta! Nanagin sila! Di, oy, tada, manood sa ta. Musunod ta nila. Kurog ba yan akong tuhod? Mura naman hinoon kung saan ene. Ho! Ay! Nakinanglan kong hangin. Oo, sa electric fan. Niya, ma'am, akong iatubang ni mo. Lo? Noy? Lo! Mahi kay, niya na mo. Lo! Nga sinahita po. Nag-upan. Dana. Ang akong dukang ninuot. Diyos ko, ma'am. Lo, tingali ko si Mahita po niya. Tanong sa ospital, Lo. Andi, alsa si Dana. Salpak ko ta! Tuwa na sila nang! Niya pa ta din eh! Sabay gusto ni mo, muuban ta dila. May ikatabag bata. Wa! Mauman gani nga magpabilin rata. Ay, Ginoo ko padabangi nang luspad matug maayos Ma'am Dina. Oy, Kay masakito lagi ko nung kasing-kasing ko na niya. Masakito na kasing-kasing. Dili may mong mag-uulog maayo. Nga, di sa mahimong malipay maayo. Muna ko na ibawaan. unya, unsaon man ha? Aw, mas may magkaon. Kanon itong kuhan. Gidahan niya ganina nga. Naas inyo. Maluoy ko kung dito na ito mahurot ng uy, luoy kayo. Matukanon ito na. Tiri na, tana. Ginoo, walang utay-utang bahitabo ni Ma'am Dina. Nang, ali na. Salpak ko. Naon na ta. Tadawa ragon ni bataas sa baagis baba. Kaon na sa gigihuna-huna. Hay! Hey, okay na ka? Nabala ka lang ko alam ni Dana. Ali. Way na utang mahitabo ni Dina, abay. Tuwa si Lolo sa labi. Dili sa ganahan nga magpundo din niyo niya maglantaw ni Dana. Paabuto na lang kuno niya si Madam nga moabot. Ma'am? Ang akong apo! Unsay nahitabo sa akong apo? Ha? Madam. Dina, apo ko. You can't leave, Lola. Dina, ayun sabay nahitabo. Nganong niya din hikaroon ang akong apo? What did you do to Dina? Madam. Nasayod ka yun nga week ang iyang kasing-kasing. Pero ganong gitugutan ni mong mahitabo kini niya. Madam. Wa ko makinahanglan sa bisan unsa nga bahandi ni ining kalibutana. Ang ako nga po. Ang akong kinahanglan. Mahimong bawion sa Ginoo ang tanan akong bahandi nga naa nako karon. Dili lang ang ako nga po. Madam. Ma'am, matod sa doktor ganina nga stable na ang kondisyon ni Dina. Gipapahuway lang una siya. Hindi, iho. Please. Dinhi ka lang. Ayaw biyai ang akong apo. Please be here sa pagbuka niya sa iyang mga mata. Please. Sige, ma'am.
Kami na ni Abby ang mubantay ni Dana. Oh, no. Usa lang kabantay ang gialaw dinhi sa ospital. Dili sab ko mahimo nga ako mismo ang mubantay sa akong apo tungod kay dili komportable nga punduhan dinhi. Kun mao, ako nalay bantay ni Dana, madam. No! Oh, I mean, no, Abigail. Mas maayo nga lalaki. Lalaki kay mas kusgan. Kung pananglit bangon-bangono niya si Dina kung moadto baron sa banyo, maka assister gyud siya sa akong apo. Do you get my point? Madam. Do you get my point, Abigail? Yes, madam. Good. Mayo kay nakasabot ka na gyud. I don't like saying it again. So, andi iho. Wara ba'y babag sa imong pagbantay sa akong apo? O kinahanglan pa ba tikang bayran aron nga magpabilin ka sa kiliran sa akong apo? di na kinahanglan, madam. Igala ko usab si Dana. Bisan unsang oras nga magkinahanglan siya nako. Nara ko kanunay, alam niya. Good to hear that, iho. Abi, mahimong magpahatod ka na ni lolo nimo sa inyo. Unya nala ko mo pauli balik ni lolo nimo dinhi sa ospital. Ayaw na, madam. Mag-commute na lang ko. Oh no, dili sab ko musugot ni ana. Ipahatod ti ka ni Juan sa musugot kag sa dili. Sige, madam. Okay. Magkabiya ka na. Sige, madam. Ihatod ko na si Abby sa gawas, madam. Mubalik ko dayon. Sige, samtang natug pa ang akong apo. Sige, madam. Kikupta niya ang kamot ni Abigail sa ilang pagpiya. Murag, may lahi tuod sa ilang mga lihok. Dili na ko buot hatagan og laing kahulugan apan. Ang nakita ni Dina ngadto nila, mauusab ang akong nakita. Dili lang karon, kun dili dugay na. Ingon og sa may gitago nga relasyon silang duha si Abi ug Andy. Ug kun matinuod man kining akong pagduda, sakitan ang akong apo. Butang nga dili ko gyud katugutan. Dili mahimong sakitan ang akong apo. Dili ko musugot. Dina, don't worry, apo ko. Lola will do everything alang nimo. Ipaniguro ko ka na. Maangko nimo ang lalaki nga dugay na nimong gipangadoy. Kung gusto nimo si Andy, then you will have him, apo ko. Niyatas parkingan. Sige na. Ako na'y bahala. Naaraman ang sakyanan ni madam. Makita na ako gikan din niya. Sige na, balik na dito. Uy, sige na. Di ko ganahan mo balik dito nga. Wa ka? Pero kinalang mo balik ka. Dinhi lang una ta. Unsa? Alimuot. Hangin na sa tadin Aircon dito. Mas bugnaw dito kay dinhi sa gawas. Pero mas ganahan mo ko din sa gawas. Kay naa ka. Wa ka dito. Sorry ha. Alang sa unsa man. Wati ka mapanalipti kanina ni madam. Di man sad kinahanglan. Tinuod man sad nga usa ra ka bantay ang tugutan nga magpabilin sa usa ka room. Pero lahi iyang tunada. Okay ra na. Baliwa ra gyud na nako. Kaysa ilang natabang nako, Andy. Dako kay kog utang kabubuton sa ilang pamilya. Dili ko maabot ning akong nahimutangan karon kung dili pa sa ilang panabang. Ay,
action ko kabalaka na. Sa unsa? Anang utang kabubuton. Unsa? Nga naman. Basin bayag. Imon lang unya kong ipanghatag ni Dina. Tungod lang sa utang kabubuton. Unsa? Ipanghatag yun? Unsa kaduaan nga mahimo rang pahuwaman? Dili, Andy. Dili ko musugot. Ako ra ka. Dili ko musugot ka may musaw ni mo nako. Promise? Promise. Og kung pananglit. Pananglit lang, ha? Iya kung pangayoon di ka nimo. Isip bugti sa dako nimong utang kabubuton ngadto nila. Unsay mabuhaton? Ha? Unsay mas bugat alang nimo, Abi? Ako o ang imong dakong utang kabubuton? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!